Kaigsuonan ko din ha kang Kristo, maing adlaw no sab kanyong tanan din ha. Kini sab si Rico Rivera ug kini ang Lamdag Catholic Forum. Magahisgot na sab kita karon sa mga pagtulunan sa simbahan nga Katoliko aron sa ingon ni ana mahisabtan nato palalom ang atong pagsabot mahitungod sa gituohan nato yung pagtulunan nga magdala ka nato ngadto sa langit. Hisgutan nato karon ang doktrina sa simbahan nga gitawag og indefectibility of the Catholic Church. So may buot ipasabot ni indefectibility of the Catholic Church. Ang ipasabot ni ini basahon nato kay aron masabtan nato nga wala ko magtumo-tumo. Ug ang atong gi pasikaran karon kining libro nga gi uluhan og My Catholic Faith. My Catholic Faith. Dili ta maghimo og atong kaugalingong pagtulunan kay kung maingon ni ana protestante nang tawag nato. Maghimo-himo kitag atong kaugalingon nga pagtulunan. So basahon ko ang ipasabot sa indefectibility of the Catholic Church. What is meant by the indefectibility of the Catholic Church? By the indefectibility of the Catholic Church is meant that the Church, as Christ founded it, will last until the end of time. Nga sa ato pa di ay, ang indefectibility of the Church, tungod kay tinukod man siya ni Kristo, kini mula hutay gayod, hangtod sa kahangturan. Nga sa ato pa, indefectibility, dili mahunong, muhangtod kini hangtod sa kahangturan. O hisgutan nato, dunay unom ka puntos nga maong makaingon kita nga mulahutay gayud ang simbahan nga tinukod ni Kristo ug unsang simbahana mao ang Catholic Church. Ang una nga puntos nga makaingon kita nga mulahutay gayud mao kining basahon nato, pinagsaon nato, himay-himayon nato kay aron masabtan gid nato. Christ meant His church to endure to the end of the world. It is to be indestructible and unchanging, to possess indefectibility. Nga sa ato pa di ay, ang gusto ni Kristo nga ang iyang simbahan nga iyang gitukod mula hutay hangtod sa kahangturan nga dili maguba o dili mausab, dili mabalhin, unchanging. Mao kana huktan sa simbahan aron siya mahimong indefectible, indestructible ug unchanging, dili maguba ug dili mautro. Mao kana di ay panay number 1. Ug ang ikaduha, Christ said to Peter, "Upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it." Ang giingon ni Kristo nga ikaw Pedro ug niining bato tukuron ko ang akong iglesia. Bisan gani ang baba sa impyerno dili makabuntog kanimo, tiawan mo kana. Mo kana isaad ngadto kang St. Peter. Kinsa ba si St. Peter? Ang atong unang nga pope. Kinsa ba ipasabot sa nining gates of hell? Ang gates of hell mao kadtong mga tao nga giposes sa demonyo, sa yawa aron magbungkag sa simbahan, sa physical or sa mga bakak ng mga pagtulunan sila kadto mao kana. Ang ikatulo, after telling his apostles to teach all nations, Christ said, "Behold, I am with you all days, even unto the consummation of the world." Humani adtong pagpanudlo ni Kristo sa iyang mga tinun-an, iya miingon nga ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Sa ato pa magpabilin gid ang simbahan hangtod sa katapusan sa kalibutan o kini ubanan ni Kristo mismo. Sa ato pa indestructible and unchanging, dili mausab. Kana nga pulong dili mausab, hisgutan taon niya mga last part kay moral. Maayo ka nang hisgutan diya sa mga pamalandong. Ang ikaapat, the apostles themselves understood Christ to mean
that his church should endure. After organizing Christian communities, they appointed successors in their place to live after them and carry on the church. Nga sa ato pa, ang mga apostoles nakasabot nga ang katuyuan ni Kristo nga ang iyang simbahan nga gitukod pinagi kang San Pedro muhangtod-hangtod sa kahangturan. O mga human ang mga apostoles nakahimo og mga kapunungan, nagtudlo dayon sila og mga lideres. Sa mga kadtong mga lideres, sila ang mga successor sa mga apostoles nga gitudlo nga mahimong leader sa maong mga kapunungan. Successors ato pa sumusunod sa mga apostoles nga maoy magpadayon na usab pagdumala og human nasab niadto magtudlo na sab kadto sila og mga sumusunod na usab mga mao na say magdumala. Parehas sa Pope si St. Peter na ilisan sa hangtod kang Pope Francis na successors. Ang ikalima, Christ intended the church to remain as he founded it, to preserve the whole of what he taught and the shining marks which he gave it in the beginning. Si Kristo, ang katuyuan niya sa simbahan nga magpabilin kung giunsa kini niya pagtukod ang iyang mga pagtulunan maura gihapon hangtod sa kahangturan. Tungod kay siya man magauban niini. Muna nga ang simbahan dili gyud mausabon sa iyang mga pagtulunan. Ang ikaunom mao kini because of its indefectibility, the truth revealed by God will always be taught in the Catholic Church. Tungod kay dili man maguba o dili usab mabalhin, indefectible ang Catholic Church, ang mga pagtulunan nga gitudlo ni Kristo sa mga apostoles mausab unta ang itudlo karon sa mga successors diha sa simbahan. Maingon nga ang mga apostoles nagtudlo sa ilang mga successors sa mga maong pagtulunan. Ang mga pagtulunan usab nga nadawat sa mga successors mauunta usab itudlo ngadto sa mga sumusunod hangtod unta karon. Ug diri na karon ang problema mito nga tungod kay sa 1960s gitukod ang Vatican Council II, ikaduha nga Vatican. Sa ato pa giotro nila ang mga pagtulunan sa simbahan ug ang labihang dakoa nga giilang giotro mao ang Santos nga Misa. Kung ang simbahan indefectible, sa ato pa dili maguba ug dili mausab kung unsa ang gitudlo ni Kristo ngadto siyang mga apostoles ug sa mga apostoles ngadto siyang mga sumusunod ug hangtod daron, kung dili usbon mauunta kana ang indefectibility. Apan niadtong 1960s giusab gini nga sa ato pa mag-question ka na kung indefectible pa ba ang Catholic Church. O syempre indefectible gihapon tungod kay si Kristo maingon nga siya nga mag-uban niini hangtod sa katapusan sa kalibutan. Dili niya pasagdan ang Catholic Church. Magtudlo gihapon siya og mga tao o maghimo siya milagro nga maoy mopadayon sa insakto nga pagtulunan sa Catholic Church. Kung ang Vatican to, ang bunga sa Vatican to gitawag og Novus Ordo, ang ilang misa gitawag og Novus Ordo, doon na say gitawag og tradisyon nga sa ato pa nagsunod sa pagtulunan sa Vatican I nga maoy pagtulunan sa mga amahan sa simbahan sa Katoliko nga nagdala o naghatag sa mga daghang santo sa simbahan nga Katoliko. Tungod kay kanang pulong unchanging nga sa ato pa dili mausab, mao kana ang questionable
nga pulong nga gihimo sa Vatican II, Vatican Council II. Tungod kay giusab Manila ang Tridentine Mass nga pinakahuli nga misa sa simbahan nga Katoliko, giotro Manila. Og kinsa may nag-otro niini? Siyempre, ang kontra sa simbahan. Gihimo nila kining vernacular. Doon ay pagtulunan ang Vatican II, ang Novus Ordo nga gitawag og ecumenism. Naon sa man ang ecumenism? Mao nga ang tanang relihiyon parehas ra, nga ang tanan tao maluwas. Kana dakong sayop. Tungod kay gibangga man niya og maayo ang doktrina sa simbahan nga outside of Catholic Church there is no salvation. Gawas sa relihiyon nga Katoliko walay kaluwasan. So ang ecumenism, insakto ba? Ang ecumenism siya ang pagtulunan sa Novus Ordo nga hilabihan kakontra sa indefectibility of the Catholic Church. Ang Novus Ordo or Novus means new, Ordo, order, new order of Mass. Novus Ordo Mass, new order of Mass. Mao kanang gigamit karon kasagaran sa mga simbahan. Ug ang labing balaan nga misa nga naghatag og daghang santo sa simbahan mao na hinuoy gilutos karon sa Novus Ordo. Nganong gilutos man tungod kay gusto nila nga walaon ang Tridentine Mass or ang Latin Mass. Mga pag-ampo na lang nga naot unta nga masabtan sa kadaghanan ang mga pagtulunan sa simbahang Katoliko. Ug mabalik ang pagtulunan nga gitudlo na Hesukristo ngadto sa mga apostoles ug hangtod niadtong 1960s. Nautunta nga kung wala pa ka subscribe na ining akong channel, nautunta nga ikaw mag-subscribe aron makbisang sa ginagmay makabalo sa ikaw kung unsa ang pagtulunan sa simbahan nga Katoliko. Kini na lang si Rico Rivera o kini ang Lamdag, ang Catholic Forum. Ave Maria.